Siyam ka mga wanted person sa Region 7 nasikop sa inusang puwersa sa kapulisan sa Rion na atol sa naglahing operation. Ano ang report? Sila mga wanted persons nga nahulog sa kamot sa balaod atol sa pagpatuman sa warrant of arrest sa malaglahing dapit sa probinsya nga sakop sa Central Visayas. Suma ni Police Colonel Ricky Deleles, ang Pangulo sa Regional Intelligence Unit RIU-7, nga dunay mga malaglahing kaso ang mga dinakpan nga naglakip sa pagpanglugos, murder o frustrated murder. Ang mga wanted persons nasikop sulod lang sa usa ka semana. Usa sa mga hagit sa mga otoridad ang pagtabon sa ubang mga tao, ilabi na ang mga pamilya. Hinoon, walay resistance ang mga wanted dihang gisikop sila sa mga otoridad. Regional, provincial, city level at saka other most wanted. Samtang gipadayag sa RIU head nga wala sila nadawat nga intel report kabahin sa hulga sa peace and order sa rehiyon. Giawhag nila ang mga tao sa pagpakigtambayayong aron mabantayan kung ano na may mga nagtinguha og dautan. Minsan ngayon ang ating mga kababayan ay marunong na i-report yung mga tao na nakilala nila. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.